adlaw nga Domingo karon mga kaigsuunan, petsa 31 sa bulan sa Oktubre, tuig 2021. Karon ang ika-31 nga Domingo, sulod sa tuig ordinaryo. Ang pagbasa kinutlo, gikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Marcos, Kapitulo 12, versikulo 28, ngadto sa 34. Unya didto'y usa ka magtutudlo sa balaod nga nakabati sa panaglalis nila. Nakita niya nga maayo ang pagkatubag ni Jesus sa mga Saduceo, busa miduol siya kaniya ug nangutana. Unsa mang sugua ang labing mahinungdanon sa tanan? Mitubag si Jesus. Mao kini ang labing mahinungdanong sugo, pamati Israel. Ang Ginoo nga atong Dios, maura gayud ang Ginoo. Kinahanglan nga higugmaon mo ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, sa tibuok mong salabutan, ug sa tibuok mong kusog. Ang sunod mao kini, higugmaa ang imong isigkatao sama sa imong kaugalingon. Wala na isugo nga labi pang mahinungdanon kay niining duha. Ang magtutudlo sa balaod miingon kang Jesus. Hosto ka na magtutudlo. Tinuod ang imong gisulti nga ang Ginoo lamang maoy Dios ug wala nay laing Dios gawas kaniya. Busa, ang tao kinahanglang maghigugma sa Dios sa tibuok niyang kasing-kasing, sa tibuok niyang salabutan, sa tibuok niyang kusog ug kinahanglang higugmao niya ang iyang isigkatao sama sa iyang kaugalingon. Mas maayo ang pagtuma ni ining duha kasugo kaysa pagdala og mga mananap nga sunugon ibabaw sa halaran og sa paghatag og ubang mga halad ngadto sa Dios. Nakamatikod si Jesus nga maalamon kaayo ang tubag sa maong magtutudlo sa balaod, busa miingon siya kaniya, dili kahalayo sa gingharian sa Dios og wala na gayoy nangahas pagpangutana kaniya. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daigon ikaw o Kristo.